kainit sa panahon. Tuhop sa kahilatman ang dinagaang o alisngaw. Sa panahon mikuyanap ang kainit, mituhop ang alingasa sa dangungoy sa hunahuna ug sa gibati sa dughan. Kaigang nahilabihan ang gidulot ni ini daw panamastamas sa mga talamnan, nagkalaos, nagasalig sa bisibis sa kabugnaw, apan gigamhan ang panahon sa tumang siyaw sa iyang kainit. Ako nagasudong sa kayutaan, giguhita na sa hulmang liki, gintang na ang pasunding ni ini, ug ang mga kabulakan kibati na sa ingon. Buot muhilak ang iyang katahom, nasagad dili susama ang pasunding nagkalaos ug nalaya. Hinumdumi lamang aniya ako, andam sa pag-amping sa matag usa, bisibisan ang kauhaw sa tukmang agos sa tubig, duyog sa alam-alam nga mudangat raon niya ang katugnaw, ug ikaw bulak mapasigarbuhon pag-usab sa imong pagbusilak. Dili tiaw ang kainit sa panahon, kadaghanan may maapektuhan, kahayupan man daloy sa katubigan, mao'y tuburan sa halapan nagkahumayan, nagkadaiyang tanaman sa kainit gibukan. Unta magpailin na ikaw hulaw, aron mo banos ang kausaban sa panahon. Mahimamat na ang ulan gikan sa kapanganuran, ug musabwag na ni ining yuta. Sa pagbisibis sa kahidlaw, sa tumang kauhaw.